Straight to the point. Okay, ugmang adlaw mga kagalaan, ni ana ang kamanduan mahigala or order mga kagalaan ni Presidente BBM. Nagpatawag na siya mahigala og special session ugmang adlaw, no? Kay under mahigala sa atong Constitution, under Article 6, Section na 15 sa atong 1987 Constitution, ang presidente doon naman mahigalay kagahuman sad nga mopatawag og special session. Kung dunay mga in cases of emergency, doon na mahigalay dinalian, ya, no? Nya para nila mahigala kining pag-ilis og Senate President mahigalay dinalian man eh. Kay og dili ni dalion mahigala maka padayon man sa si Senator Alan Peter Cayetano sa ilang technically ha. Technically ang ilang Senate Blue Ribbon Committee nga ilang block ni Alan Peter Cayetano magkapadayon day. Kay ang ilang Senate Blue Ribbon Committee kung atong basihan gyud mahigala ang mas bugat nga basihanan sa balaod si Alan Peter Cayetano gi-legitimate nga Senate President karon. Di ta kasiguro ugma kay magsisyon naman sila. So kanang iyang Senate Blue Ribbon Committee nga gidumala mahigalang Pia Cayetano og ni Senator Rodante Marcolita isip chairman sa subcommittee, mao na mga higalay legitimate. Katong ilang mahigalang Tulfo wa to mabitag gitawag limited to ang komite si Kiko Pangilinan day nga consultative meeting lang ni. Ikog siguro si Senator Kiko Pangilinan hunahuna kag abogado gud ka nya imong yung pugos. So ningon si Kiko Pangilinan nga consultative meeting. Pero tan-awon pud nimo mahigala og unsa may tuyo sa Senate Blue Ribbon Committee. Ang kanang Senate Blue Ribbon mo imbestigar na sa mga anomalya sa gobyerno. Nya tan-awon nimo mahigala ang giimbestigahan gyud ha. Gawas mahigala sa maghisgot tag legitimacy sa duha ka grupo, duha ka Blue Ribbon Committee, butang ta lang nga duha. Ang kining ilang Pia Cayetano og ni Rodante Marcolita mao gini na sakto mga kagalaan sa ilang direksyon day nga ipatawag gitong mga witnesses nga mutumbok kinsa ni mga officials gobyerno nga mga nagdawatan sa mga malita. Ang ilang tulfo gito mamao lani man kang ilang gipatawag mahigala si Matibag aron dauton kung kinsay mosulti sa mga nakadawat sa mali-malitang kwarta. Straight to the point. Mo na nga kung tan-aw nimo simple kayo. Ang katawhan Pilipino dili nimo ma-underestimate ang understanding sa mga tao, dili taon bugo ng mga Pilipino, kasabot na sila. Mo na kung kabantay mo, ang Blue Ribbon Committee hearing ni Alan Peter Cayetano 100,000 kapin ang live viewers, ang ila 6,000 ra. Ngano kasabot man tao nga asa may angay natong paminawon. Kasabot ang tao dili mo ma-underestimate oy. Karon kung madayon ang Senate Blue Ribbon Committee lang Alan Peter Cayetano valid gyapon. Pero ugma ako prangka na yung istorya, o ugma pohon, ilan na yung maklaro kay ingon majuel nga motambong, so matrisi na yun sila, da ka na. Kini ako wala gibayas-bayas, bisa balaod lang yun, may ngon ko nga na, legitimate na ugma si Wayne Gatchalian. Kay, na may special session, patawag ni Mas Marcos. Ya, Jewel Mahigala, medyo, nihatag na una-unang isyong statement makagilaan, nga medyo tutuparin ko niya ang sagradong, sana, sa ilalim ng saligang batas. Pero mo lagi na, mabasol ba ni Mos Jewel sa mahigala nga maglingi sa asa man kamusunod ni Jinggoy or ni Chis. Ato hisgot tag tiwas ha, karon taon human lamang pipila ka mga pahinomdom. Alas 6:45 na. This time check is brought to you by Biogesic. Basta lagnat, i-Biogesic agad. Most prescribed brand ng mga doc. Kaya sa lagnat, matik. Biogesic. Ahoy! Kidney Care time! Ako si Tere Robles, 59 sa una. Lisod gyud kaayo akong kahimtang na ay problema ang akong kidney unya taas pirmi akong blood pressure. Usahay mahadlok ko kay basin unsa na ang mahitabo sa akong lawas. Maayo gani kay adunay ni rekomenda sa Kidney Care. Nag-inom ko adlaw-adlaw ug ang akong blood pressure normal na gyud. Mas gana akong pamati ug mas kusog na ko mulihok. Salamat kaayo sa Kidney Care. Nakatabang gyud sa akong kidney. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Likayi ang dialysis o ubang problema sa kidney. Mag-Kidney Care.
Isip usa ka magsisibya, dili ra ta kutob sa pagtabi sa microphone. Dunay panahon nga moadto ta sa field, ilabi na sa ato mga uplan tabang. Mangalsa pud ta sa mga relief goods para sa mga biktima sa sunog o kalamidad. Maunang usahay pamaulan pud ta. Maayo gani sa ingon ani, duna dayon tay madangpan. New Alaxan Extra. Alang sa sakit sa lawas, adunay dugang nga proteksyon ni ana. Tungod ang kanhing Alaxan, extra galing na. New Alaxan Extra. Unsa ka extra? Karon up to 3 times faster na versus Alaxan FR. Oo, 3 times faster. Maong gipa extra bilis kontra sa body pain. Nindot, di ba? Busa alang sa sakit sa lawas, kabalo na mo unsa inyong buhaton ha? Diri na ka sa mas paspas ug mas maayo. Works up to 3 times faster versus Alaxan FR. New Alaxan Extra. Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is the generic name of Alaxan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Bisan kada adlawon pa ang uplan tabang, walay kulba sa pamaol, basta naay Alaxan Extra. Ang naila nimong Alaxan, extra maayo na. Up to 3 times faster versus Alaxan FR. New Alaxan Extra. It's rainy and back to school season na sa mga ka-Pure Gold. Andama na ang inyong mga listahan sa shopping. Kay moabot na ang Pure Gold Pabuhos Blowout. Dagkong diskwento sa inyong paboritong mga butang. Doon na kapahigayon nga makadaog sa 1-year free grocery para sa tindahan ni Aling Puring or Perks Card members. Kita-kit sa June 19 hangtod June 21 para sa atong 3-day sale ug pag-enjoy sa dagang special discounts sa piniling mga butang. Talagang sa Pure Gold, always panalo. DTI Fair Trade Permit number FTED 258020 series of 2026. Bagong Joy, bagong butilya, Joy Swak to Pack. 45! Bagong Joy, bagong butilya, Joy Swak to Pack. 45! 45 pesos ra ang bisa pang dinagana. Bagong Joy Swak na Swak, Joy Swak to Pack. Swak to na! 45 pesos ra, SRP. New Joy Swakto, now with easy patak cap. 45 pesos lang. Bagong Joy, bagong butilya, Joy Swak to Pack. 45! Bagong Joy, bagong butilya, Joy Swak to Pack. 45! 45 pesos ra ang bisa pang dinagana. Bagong Joy Swak na Swak, Joy Swak to Pack. Swak to na! 45 pesos ra, SRP. New Joy Swakto, now with easy patak cap. 45 pesos lang. Maayong adlaw mga suki natong tigpaminaw. Kauban nato karon si Tatay Antonio. Tay, unsa man ang epekto sa diabetes sa imong pananaw? Pirmi lang ulubog akong mata. Murag pirmi pud ko nagtan-aw sa adlaw, taas gid kaya akong sugar level. Usay mo abot gid 320. Ug unsa pong solusyon ang imong nadiskubrihan? Nay galangan ni suggest sa ako og ivory. Tungod kay natural ang mga sangkap niini, isunayan ako. Ug tuod, mao ni ang pinakaningkot nga desisyon nga akong nahimo. Karon wala na ang pagkalubog sa mata ug makabasa ug makatan-aw nako og TV nga dili na maglisod. Sulaypod ang bagong produkto iBerry Gold na adunay 10 mg lutein. Mapalit na sa mga farmasya duol nimo. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Oh, kumusta man tong nagsulti nga 2026 is gonna be my year? Naana mo'y progress? O basig ang mga dreams and goals ninyo? Dreams and goals ra gihapon next year. No judgment. Pero walay new year, new me. Kung wala kay energy. Unya, masakiton pa gyud ka. Bisag ayuhon nimo plano, lisod gyud na i-achieve kung bagsak ang energy, apil imong immunity. Di man unta kuwang sa ambisyon o motivation, abi nimo wala kay time o wala ra kay gana. Pero ang tinuod, kulang gyud ka sa energy. Unsa man, hangtod planning, booking, o imagining na lang yun ka? Make it happen with Enervon Z+. Mutabang og hatag og extra energy from B vitamins plus stronger immunity tungod sa zinc and vitamin C with proper diet and exercise. So you can make your best life a reality. Let's make things happen in 2026. Pag Enervon Z+ na, Unilab quality yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Sa opisina, pirmi ba kang nagatubang sa computer? Grabe na gid akong mata. Pirmi hanap ang akong pananaw. Sakit ang ulo, ug dili kapuyon ang mata. Usahay silaw pagid sa screen. Parehas ta. Ako pod pirmi pula ug uga ang mata tungod sa sigig computer. Maayo na lang, Nanay iBerry Gold with 10 mg lutein. Pagsulay na ako sa iBerry Gold, na-feel na ko nga mas klaro ang pananaw ug dili na dali kapuyon ang akong mata. Salamat sa lutein sa iBerry Gold. Makatabang protektar sa mata, batok sa blue light ug eye strain. Kung pirmi ka sa computer o cellphone, iBerry Gold with 10 mg lutein. Alaga sa imong mata, matagadlaw. Available na sa Mercury o mga suking butika. Ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Atong attack na may galasay 51 na sa atong pagbanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Okay, balikan na to mga kagalaan. As of this time, di ko kasiguro ugma adto na Joel Villanueva unya matrisi na gid sila. Madayon na gid mapuhong adlaw mingon ako nga mao na nang panahon na ma-legitimate na
ang claim mga kaigalan dili na sa Abilino katong Abilino case nga ipugos gyud pag-apply. But as of now, si Senator Alan Peter Cayetano may dunay dako nga lig-on mahigala, mas lig-on ang iyang legal basis as compared karon ni Senator Win Gatchalian. Straight to the Mo na point. nga ugma kung madayon naman gining special session ugma, dai siguro na lang ninyo na, no? Kay alanganin gyud kay ng Abilino nga imong ipugos. Alanganin, mura na siya mahigala ba og bata karon nga may tag-iya sa sapatos. Unya kanang bataa giilugag sapatos sa laing bata nga bully. Nga maugyo ko no iyang sapatos, nagilugay sila. Ang bata nga tinuod nga tag-iya sapatos kay pobre man ni paubos na lang kay tan-awng ginikanan la anak man nagdato. Ngilngig ra ba na, kuan ra ba na. Ang ginikanan utrusan nga mga bully. So nagpaubos na lang tong maong ginikanan, nagpaubos na lang mong bata. Ang katong anak ko dato, kuha ganyan sapatos kay naangayan man niya. Pag sulot niya mahigala, klaro kayo nga dili iya, kay gisulot, dili gyud maigo, di pasok man gyud. Ha? Di naluthan ang mga bata. Nisumbalik niya, dili man gyud iyang sapatos. Kanang mangangkon ba? Maluthan ka na. Mao ka nang Abilino kay si pugos nimo gyud na bisag dili mo haom. Maluthan ka ng kalakiha. Mo na nga kini ni ang Blue Ribbon Committee hearing kung madayon ganit na karon. Kay doon na may nabutang mo guni nga duha ka black. Pulos nag-claim nga doon legal basis mga higala kay Tano Black o Gatchalian Black. So ang Blue Ribbon Committee mga higala ni Cayetano, si Pia Cayetano ug Suludante Marcolita. Ang Blue Ribbon Committee mahigala ni Win Gatchalian si Erwin Tulfo. So karon kung madayon pa ni ang laing hearing sa Blue Ribbon Committee karon, valid gihapon. Gumikan kay ang sinugdanan anak mahigala kadto mangyong na-elect og 13 ka mga senators. Og kana mahigala Senator Alan Peter Cayetano man, mo nang Senate President siya. Onya si Win Gatchalian kay bawas lang nga di man gyud ma-elect nila president kay klaro man sa konstitusyon, di man mabakak. Ay wingo man konstitusyon may gala Article 6, Section 16 paragraph 1 nga of all its members. So medyo lisod gyud. Unya kana mahigalang kurom nga hisgutanan sa normal mga higala o natural ordinary business sa Senate o routine business sa Senate, pwede ra ang kurom mga higala sa majority nila. Pero og magisgot kay election of officers under Article 15, Section 44, klaro gyud except during the election of officers as provided in Section 2. I-connect na nga to Section 2. So muna akong ingon, kung atong timbangon, kini klaro-klaro lang ba? Ha? Mas rig-on o baruganan si Alan Peter Cayetano. So kanang Senate Blue Ribbon Committee ni Alan Peter Cayetano, mao na mga higalay legitimate nga mo investigar. Nya karon, og maghimo sa katong ilang June 4 mahigala nga investigation, bisan pa man mahigala og pugnan gitog maayo nagka-tensyonay mga kigalaan, on record to nga usa ka higayon na duna mahigalay Senate Blue Ribbon Committee hearing nga gipahigayon. Og karong adlaw mohimo sila panalitan bisan pa wala sila sa Senado. Ngano man mahitabo na ray gubot man kato Senado. Magubot man kay di man pasudlon mahigala sa mga sila na may haod don dito. So nitabo matud pa mahigala kung madayon duna mga higalay Senate Blue Ribbon Committee hearing nga ngadto ipahigayon sa Double Gem EDSA Garden Events Place. Sila na lang mo paubos mga kaigalaan. Kay lisod man kayo. Di pasudlon ang mga Marines. Gipangbuli dito mga sukid di paminaw. So paglikay sa kagubot, paglikay may gala sa kaguliyang, sila maoy ni adto og laing lugar. Kay wa man nila, di man nila ang pulis sa Malacañang. To man mahigala naka side ni Win Gatchalian. So lisod kayo. So aron nga way gubot, ngita sila og laing lugar. But ang buhian mahigala nga mga statements mao gihapon. Ngano man ngadto mo to magsugod sa kinsa man gyud ang tinuod nga Senate President. Kay kanang tinuod nga Senate President, ang iyang Blue Ribbon mo na legitimate. Nya nahitabo ba mahigala nga kini ang dunay 12 kabuok nga gideklarar nga quorum kaniadto mga kaigalaan. Kanang Abilino case mahigala dili na balikon ako obiter dictum ra ang gisulti Supreme Court. Miingon Supreme Court lack of jurisdiction. Ngano man gi-consider sa Supreme Court nga political question na. So lack of jurisdiction.
pero nihatag sa opinion mahigala mo nang obiter dictum. Unya ang nahitabo ni adtong 2016 do na mahigalay do sila kabuok sila nga gideclare ni Drilon nga quorum pero iyang gi-explain. Ngano man in line mahigala sa Avellino case kung wala diha sa coercive power sa Senate like tuwa sa gawas nasod mamuto nahitabo sa Avellino case mahigala kay si Senator Tomas Confessor dito mas gawas sa nasod. Wa sa gi-appeal sa kwintada. Pero si Senator Vicente Soto nga na hospital, apil sa kwintada. Naraman sa Pilipinas taken. Apil sa kwintada si Vicente Soto, Senator Vicente Soto nga na hospital. Si Tomas Confessor may wa ma-apil kay tuas siya sa Amerika. Muna nahitabo mahigala pag 2016 si Drilon mahigala mo ay Senate President or 2016 ba tanawa ko no dong. Palayo ko no ko dong nin sa ato i-play ning maong video be. Sige ko no. Kani. 2015 day, 2015. Sige, atong i-play ko na dong. Wala, gi-explain ni Drilon nga nung ni-declare siya quorum. Tawa ha? Okay. Audio dong. Kana. 12 senators present. The chair declares the presence of a quorum for the following reason. Out of the total membership of 24, there are 4 senators presently out of the country. And therefore, they are not counted as part of the quorum in accordance with the decision of the Supreme Court. There are 3 of our colleagues under detention and physically unable to attend our session. That leaves us with 17 available senators, out of which 12 are in the session hall, and answer the roll call. The chair therefore declares the presence of the quorum for the other. Okay. Ato explain to ha. So nganong gi-declare ni Drilon og quorum day? Gi-explain niya. Do sila kabuok pero iyang gi-declare nga quorum. Ngano man, upat ka mga senators tuwa sa gawas sa nasod. Mo ni tabos kang Tomas Confessor katong Avellino case. Kay si Senator Tomas Confessor tuwa man sa gawas sa nasod wa ma-appeal sa kwintada. Outside the jurisdiction of the Senate. Si Vicente Soto no hospital appeal sa kwintada. Muna nga ang denominator adto 23. Ang kining kang Drilon, iyang gi-declare nga quorum because kay nung mo during the time of Pinoy sa man maoy Senate President. Ang tulo ato na detain man. Si Jingo Estrada, si Indrile, o si Bong Revilla. Na-detain kining tulo. So, 17 ras ra kabuok nga naa diha mahigala sa matawag nato mahigalag available gyud, no? Pero adtong panahon na 12 ra ang nito nga indeken. Gideclare nga quorum. Ngano man makurom man gyud siya kay kanang 24 senators ang upat o mas gawas sa nasod. So 20 pila may quorum sa 20? 1/2 plus 1, 10 plus 1. So 11 ma-quorum na. Nakuha ninyo? Kuha ninyo okay? Simple kayo ang ano? So, gideclare nga quorum, kaya yung ikag mangutana ka, doon na ba'y nahitabo nga session nga quorum, nga 12 sila doon na. Nga May 5, 2015. Ang katong Avellino case, 1949 to mga sukid di paminaw. Kini 2015 pero gi-explain ni Drilon. In line sa Avellino case, nga walay appeals kwintada ang tuwa sa gawa sa nasod kay outside sa jurisdiction sa Senado. So balika gamay dong, ang Sultan Drilon. Mo declare ko quorum tungod for the following reason. So iyang gi justify. Okay, balik gamay names. Sige names. There are 12 senators present. The chair declares the presence of a quorum for the following reason. Out of the total membership of 24, there are 4 senators presently out of the country. And therefore, okay ka na ha? 4 outside the country ha? Sa to pa, pila naman na nabilin? 20. Pila may quorum sa 20 daikin? Nga mo mapil sa ihap. 1/2 is 10. 1/2 plus 1 mo na quorum. So, og 20 na lang kabuk na habilin kay upat tuas gawa sa nasod, ang 1/2 ana is 10 ka senators. Plus 1 mo na majority. So, quorum. Gi-explain ni Drilon. Mo na kalainan, higala mo na katong Avellino kasi pugos karon nga 12 sila mga kagalaan. Wa may tuas gawa sa nasod sa 24 ka senators. Nga imong ipugos, alanganin gyud mo na nga sako nang giingon sa pagkakaron as of today, ang legitimate Senate President mahigalang dunay ligong basihanan si Senate President Alan Peter Cayetano as compared ni Win Gatchalian. O kanang iyang Senate Blue Ribbon Committee mo na mahigalay dunay igong legal basis as compared sa Blue Ribbon Committee nga gi-chaired mga higala ni Erwin Tulfo.
Pero ugma, wa ta masayod, tungkol kay dunay special session nga gipatawag ang presidente mga higala. Standby lang una, alang sundugang hisgutanan sa atong pagbalik.